Dulan sa 2,000 nga mga piniriso sa CPDRC midonate sa ilang mga buhok aron mahimong oil spill boom. 7 na kasako nga buhok ang ilang natigom human sila nakahukom nga mutabang sa pag-undang sa pagkatap sa oil spill gikan sa nalunod nga barko. Dennis Tanok, Sugin Limi. Dili na bag-o alang kang Noyredim Sandoval ang pagpatupi sa iyaharasab nga kauban nga piniriso dinhi sa sud sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center. Apan, bag-o alang kaniya ang pagpatupi nga dunay tumong. Kay sukad kagahapon, kapina sa 200 ka mga kauban niyang inmates ang nagpatupi aron gamiton ang buhok isip oil spill boom aron sa paglikay sa pagkatap sa oil spill sa lungsod sa Cordova. Patupi diri. Pero karon lahi man nga tupi okay ra kani? Okay ra gyapon kay aron makatabang mi sa tao po nga kinahanglan sa among kwan buhok. Sa oil spill. Sa Di ba mo ani nga sa oil spill ninyong buhok? Oh, kabalo mi kay giingnan naman mi sa among chirma lamang sa among warden ring nga gamito lang buhok. Walang gitigom na mo lang mga buhok aron matabang ko sa mga katawhan ko. Naglinya ang mga inmates human sila gi-require nga magpatupi. Upat sab ka manunupi ang waig sapayan ang kadaghan sa kauban nilang gustong magpatupi. Dunay nagpa-army cut ug dunasay nagpa-trim lang. Hillo sa damo itsura tanawon. Mga makatabang sa misad sa mga kinahanglan ba. Matod sa mga tagduma sa CPDRC nga 2 ka sako sa buhok na ang ilang na-donate ug dugang 5 ka sako ganihang buntag. Gapo nagsugod ay may tubig. Aron makatabang ta sa atong environment. To help contain the oil spill sa ilang mga buhok, no? We know that outside they were looking for, they were going all over the barbershops ilang itigom ang mga buhok. Actually, it is initiative of the warden patupihan yun ang tanan compulsory kay para makatabang ta sa ato. Tumong sa pamunuan sa CPDRC nga magpatupi ang tanang 1,650 nga mga piniriso sa maong bilangguan. Dennis Tanok, News 5. Naundang na ang leak gikan sa fuel sa tangke sa nalunod nga barko human kini masilyuhi kagahapon o karong adlaw. Dennis Tanok, Sugin Limi. Gibulit na ang leak sa usa sa 2 ka tangke sa krudo sa nalunod nga MV St. Thomas Aquinas. Kini gihimo sa 2 ka salvage companies nga gihire sa tugo gikan sa nasod sa Europa ug Japan. Thing to be done because we have to address that's another one that is still leaking. Yes. Okay. Karong adlaw, ipadayon sa 2 ka salvage company ang pagdive sa ilawom sa dagat aron silyuhan usab ang laing buslot sa tangke sa krudo. Adunay dala nga 120,000 liters nga krudo ang barko. Gibana-bana nga duna pay nahabilin nga 40,000 liters. So for the operation, it's only about 2 weeks now. 2 weeks. The one that is leaking are the one had already leaked towards the other parts of the vessel, which is leaking in one position at the moment. So these are trap fuel oil, and this could be removed without an oil spill again. So this could be safely done. So the first is we're going to plug the second leak, and then do the taking out or removing of the fuel on board. Si Grant Go, Vice President sa Philippine Pan Asia Career Corporation nga tag-iya sa MV Sulpicio Express 7, miingon nga andam silang muhatag og ayuda batok sa pagkatap sa oil spill. Ugma sa buntag, moabot dinhi sa Subo ang dakong opisyal sa Philippine Coast Guard. It will be handled by Commodore Gilbert Rueras. He is the head of the Maritime Safety Services Command of the Philippine Coast Guard. The last thing I heard that they will be arriving on Friday, and then the board will be convened here, and then the investigation will start na po. Ray Pasaporte, News 5. Kontrolado na ang pagkatap sa oil spill gikan sa nalunod nga barko human magpada og mga sundao ang Central Command sa mga kadagatan sa Lapu-Lapu ug Cordova. Si General Roy de Viratorda, Commanding General sa CENTCOM, miingon nga way hunong ang ilang pagtabang sa LGU sa Lapu-Lapu City ug Cordova sa paghawas sa mikatap nga lana. Mga bio-friendly degreaser ilang gibutang aron mosuyop sa lana sa mga pagatpatan sa Cordova. At matanggal yung oil
yung bunker fuel, ano? Human malunod ang barko ang paglaom sa mga kabanay sa mga pasahero nga missing paghihapon hangtod karon nakaangkla sa kaisog sa mga rescuers. Sa News 5 Special Report karong hapon, Ryan Sorote, Sugin Limi. Sila ang mga bagong bayani, ang mga rescuers gikan sa Philippine Navy, Coast Guard, Red Cross, kabombiruhan ug mga volunteer groups. Gikan sa pagboto sa trahedya hangtod karon, sila ang paglaom sa mga nagbangutang kabanay sa padayong gipangita ng mga biktima sa panagbangga sa MV St. Thomas Aquinas ug MV Sulpicio Express 7. Ang kakapoy ug kahago makita sa ilang mga naong. Wa nila panumbaling nga ang risgo ug kalisod sa misyon nga ilang gipanumpaan. Usa sa mga rescuers gikan sa Philippine Navy mao si Lieutenant Junior Grade Josephus Di Maunahan. Ilawom sa dagat, planado ug kalkulado ang mataglihok sa mga technical divers nga sama niya. Gikan sa ilang agian ngadto sa ilang padulngan, usa ka sayop nga lihok posible nga moresulta sa kamatayon. Before lahat ng dive, magpaplano muna. So lahat ng plano, yun yung gagawin mo sa dive. Giisip ni Di Maunahan ng iyang mga sakripisyo karon nga dako niyang tulubagon ngadto sa mga nagsakit nga makabanay sa mga biktima. Siyempre, normal na may kaba, pero kapag nandun ka na sa site and makita mo na yung mga pamilyang umaasa, mas lalo kang gaganahan. Taliwa sa mga luha o pagbako, alang sa mga patay nga tagsa-tagsa nilang naugkat, nakahata og kahupayan ang mga rescuers sa mga taong nagbangutan o pinaabot sa pagbalik sa ilang mga minahal sa kinabuhi, patay man kini o dili. Ryan Sorote, News 5. 17 ka mga bidders ang midaog sa subasta sa smuggled nga bugas sa Bureau of Customs karong adlaw. Ang usa sa labing taas og taniyag nga presyo gikan sa usa ka negosyante nga taga-Dakbayan sa Subo. King Perez, Sugin Limi. Karong adlaw gihimo sa customs ang ikatulong public auction sa mga nasakmit nga sinakong smuggled rice. Gibahin sa 37 ka mga lots ang 336 ka mga container vans nga gisubasta. Sa 29 ka mga bidders nga miapil sa auction, 17 lamang ang nakadaog sa subasta. Ang Dragon Grains Trading sa Cebu City ang mitanyag sa labing taas nga presyo. Mobalor sa 22 milyones pesos alang sa tulo ka mga lots nga dunay sulod nga 1,160 ka sako sa bugas. Kapin 233 milyones pesos ang nakita sa customs gikan sa 336 ka mga container van sa mga sinakong bugas. Dulan sa 10 milyones pesos ang patong niini gikan sa floor price nga kapin 223 milyones pesos. Sabutan pa sa Committee on Auction ang sunod nga pagsubasta sa nabiling 491 ka mga container vans. Apan si District Collector Edward de la Cuesta miingon nga kon mahimo nga kausahon na ang pag-auction sa tanang bugas karong Setyembre. I would rather na matapos na yung kwan because as you have heard with my head of the auction committee, it will be already the harvest time. So baka hindi na maganda ang Susihon pa ni De La Cuesta kung pila ka mga bugas ang nangabasa atol sa ting-uwan. Duha ka hutong sa tulo ka mga container van sa sinakong bugas ang nangabasa sumala sa pesiunang impormasyon. King Perez, News 5. Duha ka pulis sa lungsod sa Barili, Samaran, dihang gipusil sa ilang gisita nga usa ka tawo nga armado. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Hepe sa kapulisan sa lungsod sa Barili ug laing sakop sa kapulisan sa Samaran human misukol ang usa ka lalaki nga ilang untang dakpon. Ang kapulisan nakadawat og report sa mga tawo sa dapit nga armado kay matud pa nagpasalba ang suspek ni adtong Huwebes sa miaging semana. Ilang nakitaan ang suspek kagahapon sa alas 5 sa hapon kilid sa tindahan sa barangay Dakit nga nag-inom uban sa laing lalaki. So sa sakyanan pa lang ako daan silang gikuan. Sa sakyanan pa lang ako daan silang gi-instructionan nga imong kumpiyansa kay naipusil. Pag abot na mo sa area, ninaog ko,
Oto ako mo ini approach sa iya ha, pailami nga pulis, and then ni tindog siya, labay mig granada. Moto ni Balandra kay P.O. to di Agusman, wala ka boto noon yan. Pusil ko niya una, matumura kong na-shock ba. Ang suspek nga si Arlie sa Tinitigan, 26 anyos, taga Sitio Dapdap, Poblasyon 3 sa Dakbayan sa Karkar, napusilan sab og namatay. Swerte nga wa makabuto ang gidalang nga granada nga gilabay ngadto sa mga pulis. Kining makita ninyo nga kandila o kining abo nga gitapon dinhi sa semento mao kini ang gihagbaan sa suspek din nahitabo ang linayugay tali sa hipe og sa suspek. Diha karon sa ato ang tapad si Benvenido Imnasin ang barangay Tano dinhi sa barangay Dakit. Sir, unsa ginahitabo dinha? Kung hibawa na ni ang katong suspect din ang isang bingkot. Kung gitsa kwanta dito magdol ang pulis dire. Then gunit sa kamot nga. Ingon nga way daga niya, mata na sa gusiyan sa ngunita sa guwaran, may kapagkita. Gunitan siya dahil, layo guys, nagmayo. Kabunot na itong suspect, nakaunag pabuto. Ito nakaigo siya sa line police o kuno? Mami, then bisita siya ni Sir, then dito din siya glabay sa Granada, mga itong diri na igo sa park na ko diri. Tanaw ko tagak Granada mo gyud. Isagi tra ko Sir nga kung giingnan mga tao, distansya mo kay ay Granada. Wala ka bati ang kulba to, diha na pagkahuman. Wala sa akto ko Sir, pero sa diha na nga murag ka nang na-recall nimo ba nga sus umibuto pa murag wa na giguron. Nasayran sa kapulisan, gikan sa inahan sa suspek nga dugay na nga gipangita sa Karkar Police. Ang suspek dunay pending warrant of arrest sa kasong murder tungod sa pagpatay ini sa usa ka Evilio Boy Flores. Ang suspek giingong bata-bata sa usa ka financier ug masyaw nga naglihok sa tanang lungsod ug syudad sa bagatang bahin sa probinsya sa Sugbo. Yes, according po sa mga report na bata-bata po ng depensan, mo pa na mo ang gina-verify karon nga kuan, pero karon na pud minadawat nga report na dugay na kuno na wala kay Vincent. Ray Pasaporte, News 5.